Okay, maayong adlaw sa tanan din, no? Mga katauhan din sa among barangay din sa San Isidro after Lalalano de Norte. Kini akong awit mahitungod nini sa ako ni pahinungod sa tanan yun nga mga mag-uuma. Amo po sa pasalamatan ang Departamento sa Agriculture nga naghimo sila seminar din sa among barangay. Unsaon pagtudlo, unsaon pagpalambo, pamaagi sa atong pag-uma. Nga mao nga namugna kini akong usa ka awit nga mahitungod sa mga katauhan nga mag-uuma. Unsaon ato pagpamaagi. So I hope na inyo nini ang magustuhan kini nga awit. Kini nga nagkumbo sa ni kundili o ilain kuni kini si Brother Larry Apa. Kaming mag-uuma malipayong kanunay, sayo kaming mubangon sa buknaw nga kaadlaw. Sayo kaming musubay sa among kahumayan. Aron pagsusi, aron pagsusi sa ilang tubo. Amo usab gisusi ang klase sa mga insekto. Dunay makadao o dunay manalipo. Ato silang ampingan, aron nato silang mapuslan. Ang mga insekto, ang mga insekto na makatabang. Ang mga pasilitator sa agriculture sa atong barangay, nagtudlo sa paagi, aron kita mulambo. Unya pagkahuman sa organic kita mo gamit, aron maulian ang atong yuta nga nanggait sa inorganic. Ato gayud pasalamatan Department of Agriculture, mga pasilitator ipadala sa atong barangay. Dili na to kalimtan ang ilang mga pagtabang sa mga pagi, sa mga pagi sa atong pag-uma. Ang mga pasilitator sa agriculture sa atong barangay, nagtudlo sa paagi, aron kita mulambo. Unya pagkahuman sa organic kita mo gamit, aron maulian ang atong yuta nga nanggay sa inorganic. Ato gayud pasalamatan Department of Agriculture, mga pasilitator ipadala sa atong barangay. Dili na to kalimtan ang ilang mga pagtabang sa mga pagi, sa mga pagi sa atong pag-uma. Ang mga pasilitator sa agriculture sa atong barangay, nagtudlo sa paagi, aron kita mulambo. Unya pagkahuman sa organic kita mo gamit, aron maulian ang atong yuta nga nanggay sa inorganic. Aron maulian ang atong yuta nga nanggay sa inorganic.